Oratio Imperata. Alang sa tuig sa pagtuo, gikan sa Porta Fidi, ni Papa Benedicto XVI, Oktubre 11, tuig 2012, ngadto sa Nobyembre 24, tuig 2013. Pagdaig, simbolo sa pagtuo, ang cross. Nagadaig kami kanimo ning tuig sa pagtuo, ang tuig nga gikahimutan sa bag-ong pagsangyaw sa pagpasa sa Kristohanong pagtuo. Hatag kamig na bag-ong kusog diha sa misyon sa tibok simbahan, sa paggiya sa katawhan nga malingkawas sa kamingawan din anaa sila makadaghan. Ngadto sa dapit sa kinabuhi, ang among pakighigala uban ni Kristo nga naghatag kanamo sa hingpit nga kinabuhi. Himoa kini higayon sa grasya o kakuhan ngadto sa among puno nga pagbag-o, sa pagpagahom sa among pagtuo kang Kristo, og sa pagmantala kaniya diha sa kalipay ngadto sa mga katawhan karon, samtang imo giabli kanamo ang pultahan sa pagtuo. Pasaylo, simbolo sa pagtuo ang Biblia. Nangayo kami sa imong pasaylo og kaluoy nining tuig sa pagtuo, sa dihang nagmaluyahon kami sa among misyon sa pagmantala sa maayong balita sa pagtuo. Og bisan gani gipangutana o giduduhaan namo ang maunod sa pagtuo sulod dining kalibutan karon nga sekular og naa sa teknolohiya. Kaluoy kami sa gayon nga wala kami mahimong katuuhan nga mga saksi. Sa gayon nga wala namo malamdagi ang mga nauna o kasing-kasing sa katawhan, pinaagi sa pulong sa Dios. Sa gayon nga wala kami makaabli sa mga panghisip o pagbati sa kadaghanan, sa pagtinguha sa Dios o sa tinuod nga kinabuhi, ang kinabuhing dayon. Pasalamat, simbolo sa pagtuo, katesismo. Nagpasalamat kami kanimo nining tuig sa pagtuo, tungod kami tuo kami nga ang pagtuo mutubo sa gayon nga kining may puy-an isip kasinatian sa gugmang nadawat, og sa higayon nga napahibalo kini isip kasinatian sa grasya ug kalipay. Nagkatuosab kami nga sa higayon nga mahanas na ang tao sa katesismo diha sa nabag-ong pagtuo. Ang maong tao aduna nay kadasig sa pagpadayag nini og sa pag-awhag sa ban ngadto sa kasinatian sa pagtuo. Pangamuyo, simbolo sa pagtuo, kandila. Nangamuyo kami kanimo nining tuig sa pagtuo, nga sa among pagsulod sa pultahan sa pagtuo, diha sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesu-Kristo nga nadawat panahon sa bunyag. Ang pagtuo mutabang kanamo sa pag-ila sa dagway ni Kristo, niadtong na nag-antos. Og diha siyang gugma nga gisugo kita sa pagtabang kaniya, sa higayon nga nahimo siyang atong isig kaingon sulod sa panaw sa kinabuhi. Paghalad kang Maria, simbolo sa pagtuo, rosaryo. Nagahalad usab kami sa panabang sa bulahang Birheng Maria, ang inahan sa Dios, nga gimantala isip bulahan tud kay mituo siya, sa mga gituluan nimo ang imong anak nga si Jesus, sa paghigugma sa iyang langitnong amahan. Tudluoy usab kami nga imong mga anak sa pagbag-o sa among pagtuo, paglaom og paghigugma sa Dios. Kini among gipangayo pinagi kang Ginoong Hesus-Kristo nga imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.